Na mga Diyos, mga itak na karon sa kagabi o nagasampit kami sa imong kalandod nga lansyon sa panipalay. Kung po anong Filio family din Diyos, aniya kami nakiduyog sa adlaw nga kasumaran sa usanin mo kaanak na mao si Richie. Kung porong Filio amahan din, kung mga adlaw mo yung adlaw nga natawhan o Victor God, unas kang nagapasalamat ganin na kanimo. Dinamahan imo nimo siyang instrumento alang sa pagtabang sa kanamo iyang mga katawan imo sa Lord God. Nagapasalamat kami nga kanimo sa iyang kamaayo din o Dios sa iyang adlaw nga natawhan mas gipili niya kini-amahan nga ma-share sa iyang mga kagsuonan diin nakapalibot nga kaniya ug nagasuporta nga kaniya ug kaniya kami karon atubangan ini grasya nga among pag-ausahan sa pagdawat manghinaot kami Ginoo magpuno kini sa panalangin maghatag ka namong dugang kusog dugang kabaskog nga magamit ang sa matag adlaw ikaw maga-bless sa among birthday celebrant din ikaw maghatag na kaniyag mayong panglawas sa kanunay ikaw maghatag na kaniyag amahan mayong panghuna-huna mga decision making magaguide nga kaniya sa niyang pag-abuhaton wala man niya ikaw ban karon amahan ang iyang kapikas sa kinabuhi ang iyang anak apanamahan kami magalaom nga ikaw magapanalangin kanilang tanan sa kung anong Filio family din o Dios ikaw sa kanunay magabless nga kanila aron sa inyong anak magapalahin sila sa panglimang hiyatagon ulo sa kanilang instrumento sa mga katawhan nga nagpalibot nga kanila o kanang tanan nga niya karon magadawat din grasya ang kinilang pasalamatan nga kanimo tungod kay ikaw mangitag-iya sa tanan ng Diyos ang hinahangin pinapasalamatan binabi sa ngalan sa mga tumuluwas ni Kristo. Amen. Sa ngalan sa Asa ka dirita? Ha?